Igsuon, bisan unsa pa ka kamaalamon, bisan unsa pa ka ka-bright, bisan unsa pa ka kamaayo, bisan unsa pa ka kamaayo nga mosabot sa mga butang nga wala mahisabti sa uban, bisan imong maangkon ang tanang kaalam, imong maangkon ang tanan nimong mga tinguha, mga pangandoy, tanan nga mga desire sa imong kinabuhi, igsuon, imong maangkon. Apan kung ang Ginoo wala nahimuot kanimo, wala gayud kanay kapuslanan. Ingon ang pulong sa Ginoo, igsoon, wala gayud kanay kapuslanan. Kung kanang imong kaalam karon, kanang imong kahibalo karon, dili nimo na gamiton sa pagpasidungog og pagpahimuot ngadto sa Ginoo, ingon ang pulong sa Dios, wala gyud kanay kapuslanan. Busa kung unsa man ang naa kanimo karon, kung unsa ang mga panalangin nga gihatag sa Ginoo, mga talento nga naa kanimo karon, gamita kana sa pagpahimuot ug pagdayeg sa Ginoo aron aduna kanay kapuslanan. Panultihon 21 bersikulo 30. Ang kaalam, ang kalantip sa hunahuna ug ang pagtugkad sa mga butang walay kapuslanan kung ang Ginoo batok kanimo. Mao na, igsuon, kung dunay gasa nga gihatag ang Ginoo kanimo karon, talento nga naa kanimo karon, hinumdumi, igsuon, nga kana gikan sa Ginoo. Gamita kana sa pagpahimuot, sa pagdayeg ug sa pag-serve ngadto sa Ginoo. God bless sa tanan.